Oh, minaw tanan. So karong adlaw mag-nominate ta og mga officer dire sa classroom. Bye! Salamat, sir! Okay, dapat kung kinsa tong karapat dapat mabutang sa pwesto, mo to yung piliyon ha? Yes, sir! Hindi man bilang, sir! Oy kana, very good. So magsugod ta. Isa may nominate ninyo as president. Sir! Inominate ako sa Jikoy, sir! Ayaw, pagingana to eh. Bantoy, pamili pa siguro og tarong-tarong to eh. Grabe po ka sir, tarong mangod ko. Hilom da Jikoy. Wa pa kay krimen, suspect na imong naong. Dili manggod. Sir, inominate ako si Damulag, sir. Aw, kana si Damulag? Aw, kana kay murag masaligan pud na. Matik na, sir! Nya, wa na lain mo nominate. Wala, sir! Aw, sige, wala na. O, atong inominate sa president sa room, si Damulag. Okay, next. Vice President. Sir! Inominate ako si Paploy, sir! Aw, si Paploy. Pwede. Sir! I close the nomination! Sir! Second demolition! Kasi demolition, Jikoy. Wa man ta na makmak dire. Pasagad na maglawit ng bataan ni Second demolition! Sikan demosyon? Sorry god. Okay, next. Vice President. Sir! Inominate ako si Paploy, sir! Okay, sige, Vice President, Paploy. Okay, next. Secretary. Uy kani, illuminate ako si Bantoy para ako may mong treasurer. Timba ko ani. Oh, ini nomination. Sir! I nominate Bantoy! Okay, Bantoy. Nya, wala na. Sir! I close the nomination! Second demolition! Oh, kabalo na siya. Oh, very good. Okay, close na to, Secretary. Bantoy. So, wala may lain. Ang treasurer na to is si Jikoy. Ay siya, sir! Oh, sa problema. Si Jikoy atong treasurer, sir! Oh, si Jikoy. Sa problema, wala may lain. Na! Di man kayo namulig sinsilyo siyang mama? Akong amot na yun Andrea! Grabe po ka. Di manggod. Sige lang. Kay kasog mangupit si Jikoy, akong ibagsak. Na! Ay, di mga labot ko eh! Katuloy niyo kang tayo pabalik sa grade 6! Di mo ito mangilabot god. Tistingin na kilabot ang atong amutan, Ricoy, di ba? Balik-balik, ginang lawas ni mo. Isuga po di mo oy. Pagilo mo. Pagilom lagi mo. Agay! Saan mo na yung tirada, sir? Wala pa mga kalit! Wala pa yung tigil sa niya! Mao na tagam nimo, sabak kag baba ha. Si Damulang, wag ko na to!